Sa kapin nag-usagatos ka tuig, gisangyaw sa mga saksi ni Jehova ang mensahe sa Biblia nga wadon sa gingharian sa Dios ang pagkadaotan sa kalibutan, mahimong paraiso pag-usab ang yuta ug mahimong hingpit ang katawhan. Pero ang pagsangyaw sa kamatuoran, sagad may resultag paglutos gikan sa gamhanang mga institusyon. Pero nganong ang maong positibong mensahe nakapatunghag negatibong reaksyon? Ug giunsa nato pagsagubang ang maong pagsupak nga may resulta sa pag-uswag sa atong buluhaton? Kini ang istorya sa katawhan nga determinadong mosubay sa kahayag sa kamatuoran bisan unsa pang kalisdanan ang ilang maatubang. Niini nga video matikdi ang determinasyon sa mga alagad ni Jehova nga magkugi sa pagtuon, musangyaw nga madasigon ug magpabiling matinumanon sa Dios. Kini nga video dili lang basta kasaysayan. Apil ka niini nga istorya. Magpahinumdum ni nga kontrolado gyud ni Jehova ang mga butang ug nga mauni ang iyang organisasyon. Kini nga istorya nagsugod kapig 6,000 na katuig kanhi. Ang istorya bahin sa mga saksi ni Jehova. Sa Biblia, ang kahayag konektado sa kamatuoran. Pero ang kangit-ngit, konektado sa kabakakan. Dihang nahuman ni Jehova nga Diyos ang paglalang, walay espiritual nga kangit-ngit. Pero human makasala si Adan ug Eva, ang katawhan na ilalom sa pagkontrol ni Satanas. Ang daotang mga tao, dili gyud gustog kahayag. Si bisan kinsa nga nangita sa kamatuoran, ilang supakon. Ang kahayag sa kamatuoran misidlak pag-ayo, dihang si Hesukristo may anhi sa yuta. Ang tanang tinuod nga sumusunod ni Hesus, nagpasidlak sa kahayag nga nagikan kaniya. Pero si Hesus nagtagna nga inikamatay sa iyang mga apostoles na ay mga sumusunod nga mubiya sa putli nga pagsimba. Kana nga apostasya mikaylap pag-ayo nga halos wala na'y tinuod nga mga tinun-an hangtod sa hinapos sa sistema sa mga butang. Ni ana pong panahona, mutungha ang piki nga Kristyanidad. Og natuman gyud kana. Ang mga relihiyon nga nag-angkong Kristohanon mitipas gikan sa mga pagtulun-an sa Kristo. Miresulta ka pag-abuso sa gahom o grabing pag-antos. Kini maoy panahon sa grabing kangit-ngit. Sa daghang katuigan human matukod ang Kristohanong kongregasyon, daghan ni adtong nagapanguna sa Kristohanong simbahan o Kristohanong kongregasyon na impluwensyahan na pod sa kaalam sa kalibutan. Ang mga ideya nga nagikan kang Plato o sa ubang Grigong pilosopo nahimong bahin sa gitudlo sa mga simbahan. Maong gusto sa mga apostata nga ang Kristohanong pagtulunan ug ang Kristohanong tradisyon sagulan og paganong relihiyosong mga ideya. Ug ang tumong mao nga himuoning mas dalawaton ngadto sa ubang mga pagano aron makabig sila sa Kristohanong relihiyon. Paglabay sa daghang katuigan, mas gitabunan pa sa apostatang mga lider sa relihiyon ang kahayag kay ang Biblia ilang gipabilin sa Latin, pinulungan nga dili na masabtan sa kadaghanan. Pero dihay mga higayon panahon niini nga kangit-ngit nga naay mga individual nga mibati gyud nga kinahanglang mabasa ug masabtan ang pulong sa Dios. Pananglitan sa mga 1170, ang French nga negosyante nga nailhan nga si Vaudet nagsugo nga hubaron ang ubang basahon sa Biblia sa pinulungan sa ordinaryong mga tao. Paglabay og mga 200 katuig, gisaway pag-ayo sa katolikong pari nga si John Wycliffe
ang mga buhat sa simbahan nga supak sa Biblia. Pagka 1382, girelease sa grupo ni Wycliffe ang unang in-English nga hubad sa Biblia. Gisangyaw sa iyang mga estudyante nga nailhang mga Lollard ang mensahe sa Biblia ngadto sa mga tao nga maminaw. Pagka 1495, naimprinta ang tibuok o bahin sa Biblia ngadto sa 12 ka pinulungan tungod sa pagkaimbento sa movable type. Wa madugay ang mga tao gabasa nagbiblia. Ug nasabtan sa uban nila nga ang simbahan wala magsunod sa Biblia. Sa katuigan sa 1500, ang mga tao sama ni Huldrych Zwingli, Martin Luther, ug John Calvin nagsangyaw nga kinahanglang ibalik ang orihinal nga mga pagtulunan sa Kristyanidad. Sila ug ang uban pa naningkamot sa pagyagyag sa sayop nga mga buhat ug sa pagsunod sa mga pagtulunan sa Biblia, bisan pa gikontra sila sa gamhanang mga lider sa relihiyon. Naay mga tao nga anda mo barog sa ilang gituuhan, bisan tuod wala nila bugos masabti ang kamatuoran. Pero ang pagbarog may resultag paglutos. Ug ang paglutos sagad may resultag pagkompromiso. Ilabi na bahin sa pagsangyaw. Bisan pa ni ana, sa daghang lugar, midaghan pag-ayo ang nagtuon sa Biblia sa katuigan sa 1600 o 1700. Sa England, gipamatud-an sa daghang edukadong tao nga ang Trinidad wala ibasi sa Biblia. Apil kanila ang siyentistang si Sir Isaac Newton, ang magbabalak nga si John Milton, ug ang chemist nga si Joseph Priestley. Gawas nga dili motuo si Priestley sa Trinidad, miingon pud siya nga bakak ang pagtulunan bahin sa immortal nga kalag. Nagtuo siya nga ang mga pagtulunan sa unang siglong mga Kristohanon mao ang tinuod, ug ang bisan unsang lahi niya nga pagtulunan sayop. Ang iyang mga opinyon nakapatunghag kontrobersiya sa simbahan ug sa gobyerno. Niadtong 1791, giguba sa usa ka grupo sa mga tao ang balay ug laboratorio ni Priestley. Ang pagsupak nagpadayon pa sulod sa 3 ka tuig hangtod nga miikya siya ngadto sa United States. Daghan nga parehas niyag panghuna-huna ang misunod niya. Apil nila si Henry Grew. Niadtong 1807, sa edad nga 25, si Grew giimbitahan nga mahimong pastor sa Baptist Church sa Hartford, Connecticut. Og na siya makapainteres kayo nga ideya bahin sa pagtuon sa Biblia. Ang Biblia mismo ang mapatinaw sa Biblia. Ang gipasabot ni Grew nga ang usa ka teksto sa Biblia ipatinaw sa laing teksto. Og samtang iyang gitun-an ang Biblia, iyang nasabtan nga bakak ang doktrina sa Trinidad. Di pwede nga pastor ka sa Baptist unya di ka motuog Trinidad. Human sa 4 ka tuig, si Grew ug ang daghang uban pa mibiya sa simbahan. Sa misunod nga mga tuig, si Grew nagpatik og mga basahon diin ang gigamit ang Biblia sa pagpamatuod nga bakak ang Trinidad, impyerno ug immortal nga kalag. Og si Grew miingon nga ang immortalidad sumala sa Biblia mao'y regalo sa Dios nga iyang ihatag sa mga matinumanon. Og kini nga regalo dili niya ihatag sa mga dautan. So dili gyud pwede nga ang dautan naay immortal nga kalag. Ang basahon ni Grew dako kaayog epekto. Ang iyang basahon nakapainteres pag-ayo sa ministro sa Methodist nga si George Storrs. Tungod ana, gitun-an ni Storrs ang maong butang sulod sa 3 ka tuig. The scriptures are clear on this. Pero ang iyang kauban nga mga ministro wala kaayoy interes sa iyang nakatunan. 18:4. The soul that sinneth, it shall die. Unya, pagka 1840, nahasol kayo ang iyang konsensya tungod sa kalainan sa gitudlo sa Biblia og sa gipatudlo kaniya ingong ministro
sa Methodist Episcopal. Mao nga miresign siya sa iyang posisyon. Pagka 1842, gisugdan ni Storrs ang pagpatik sa binulang magasin nga Bible Examiner. Wala madugay, nailaila niya si Henry Grew. Silang duha nagkasuod ug nagtinabangay sa mga debate batok sa mga tigpasiugda sa doktrina sa immortal nga kalag. Yes, and that scripture, Ezekiel 18:4, that one I thought was so... Si George Storrs nagtuo nga aron ang tanang nagkinabuhi panahon sa pagbalik sa Kristo na ay kahigayon ng maluwas, gikinahanglan ang tibuok kalibutang pagsangyaw. Wala siya ideya kung saunsang paagi na mahimo, pero masaligon siyang misulat. Daghan ang musalikway sa usa ka butang kung wala sila mahibalo kung unsaon kini paghimo. Nga murabag imposible ni sa Dios. Si Storrs namatay niadtong 1879 sa iyang balay sa Brooklyn, New York, sa mismong komunidad nga mahimong sentro sa tibuok kalibutang pagsangyaw nga buluhaton nga iyang gikahinaman. Mauna ni ang panahon nga ang kahayag musidlak gikan sa kangitngit. Niadtong 1845, si Joseph ug Anne Eliza Russell mibalhin og puyo sa Pennsylvania, USA, gikan sa Ireland. Didto natawo ang ilang 5 ka anak. Apil si Charles Taze. Pero lisod ang ilang kinabuhi. Ang iyang magulang nga si Thomas namatay pagka 5 anyos. Sa wala pa mag 9 anyos si Charles, namatay ang duha niya kamanghod. Unya, namatay ang iyang mama. Okay ra na dong. Makaya ra nato ni. Ni anang tuiga, 1861, nagsugod ang Civil War sa United States. Ug pagkahuman sa gubat, 618,000 ang namatay. Linibo ang namatay duol sa lugar diin nagpuyo og nagtrabaho ang pamilyang Russell. Nasaksihan nila ang pait kaayong nga epekto sa gubat, ang pag-antos o kamatayon. Sa batanon pa si Charles Russell, pirmi siyang maghuna-una kung unsay kahimtang sa mga patay. Ang kadaghanang relihiyon nagtudlo nga gilalang sa Dios ang tao nga naay immortal nga kalag ug naghimo siyag impyerno aron sakiton ang mga tao hangtod sa hangtod. Gawas lang ni adtong naay kapalaran nga maluwas. Ang panglantaw ni Russell sa maong mga pagtulunan nakita sa iyang gisulat. Kung gigamit sa Dios ang iyang gahom sa paglalang og mga tawo nga iyang giplanuhang sakiton hangtod sa hangtod, kana nga Dios dili maalamon, dili makatarunganon ug dili mahigugmaon. Ang iyang sukdanan mas ubos pa kay nianang sa daghang tawo. Dili niya madawat nga ang mahigugmaong Dios nga iyang nabasa diha sa Biblia magsakit sa mga tao hangtod sa hangtod. Diyang iyang gisusi ang mga pagtulunan sa dagkong relihiyon og iyang nakita nga nagtudlo sila nga ang mga dautan sakiton hangtod sa hangtod, di gid niya ni madawat. Ang kadaghanan sa mga tao niadtong panahon na nagtuo nga ang Dios mao'y Dios sa pagpanimalos. Og nahibalo si Russell sa giingon sa Biblia sa unang Juan 4:8 nga ang Dios gugma. Kung Dios siya sa gugma, nganong iya nang nahimo
mao nga mihuyang ang iyang pagtuo. Naatay mo abot. Naguna-una siya nga mas daghan siyag matabang sa mga tao pinaagi sa iyang negosyo ug sa charity. Sa 11 anyos pa siya, nahimo siyang partner sa iyang papa sa ilang nagkadaghan nga tindahan sa Sinina. Napadako ni Charles Russell ang negosyo ug sa ulahi, siya na'y nangunay sa pagpadagan sa pila ka tindahan. Kambyo ma'am, salamat kaayo. Pag edad niyag 25, naa na siya kapig $300,000. Nga katumbas karon sa $7 million. Pero nagpadayon siya sa pagpangita sa kamatuuran. Pagka 1869, naay nahitabo nga nakataba nga mabalik ang iyang pagtuo. Usa ka gabi ni ana, wala sa plano nga mihapit ko sa abogon og ngit-ngit nga tigumanan aron tan-awon kun ang pipila ka tawo nga nagtigom didto naabay gitudlo nga mas arang-arang kay nianang sa dagkong relihiyon. Atong tan-awon ang giingon sa atong Ginoo ug manuluwas si Jesus ngadto sa mga apostoles. Didto, nadunggan ako sa unang higayon ang gituuhan sa mga Second Adventist sa wali ni Mr. Jonas Wendell. Unya mingon siya kanila. Bisag dili kaayo klaro ang iyang eksplanasyon bahin sa Biblia, igo na to sa tabang sa Dios nga mabalik ang akong pagtuo nga ang Biblia gikan sa Dios. Hinumdumi nga si Russell, dili ateista. Naluya lang siya. Naguna-una siya nga walay kamatuoran. Og ang wali nga iyang nadunggan, gikan sa Second Adventist, igo na nga magpalihok niya sa pagkuha sa iyang Biblia og tun-an kini pag-usab. So ang Trinidad dili gyud mabasa sa Biblia. Kay nadasig pag-ayo si Charles, ang iyang papa nga si Joseph ug ang pipila nila kakaila sa Pittsburgh ug Allegheny nagpormag klase sa pagtuon sa Biblia. Magpili silag topiko, mukuha silag Bible Concordance, ilang basahon ang tanang teksto nga konektado ni ana nga topiko. Og dayon ilang isulat ang ilang konklusyon. Og dayon maingon sila, okay, mao ni ang gitudlo sa Biblia. Kini ang atong tuuhan. Klaro ang giingon sa pulong sa Dios. Human sa 5 ka tuig nga pagtuon, ang ilang pagsabot sa Biblia na usab pag-ayo. Balik sa Kristo. Tungod sa ilang pagtuon sa Biblia, nakahimo silag mga konklusyon nga lahi kaayo sa gitudlo sa kadaghanang relihiyon ni adtong panahona. Pananglitan, ang kadaghanang relihiyon nagtudlo nga ang tao na ay kalag. Pero nakatunan ni Russell og sa iyang mga kauban nga ang tao mao ang kalag ug ang kalag mamatay. Ug ang kakristyanuhan nagtudlo nga ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo usa ka persona. Pero sila Russell nagtuo nga si Jehova ang Dios ug dili siya bahin sa Trinidad. Dugang pa, ang ubang relihiyon nagtudlo nga ang Kristo mobalik ingong tao ug ang yuta laglagon. Pero nasabtan ni ining gamayng grupo nga ang pagbalik sa Kristo dili makita ug katuyoan ni ini nga panalanginan ang masinugtanong katawhan. Wala lang sila basta maghisgot og mga posibilidad ug mga ideya. Hinuon nagpokus pod sila sa pagpangita sa kamatuoran ug ang ilang pagsulat sa ilang mga konklusyon nagpakita nga nagtuo sila nga ilang makaplagan ang kamatuoran. Makita lang nato ang kahayag kung panahon na ni Jehova nga ipadayag kini. So sinugdanan na ni sa panahon ni Jehova nga dadon ang iyang katawhan gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag. Si Charles Russell wala gyud mangangkon nga gigiyahan siya sa Dios. Iyang giila ang taba nga iyang nadawat gikan kang Jonas Wendell, kang George Storrs, o gikan sa usa nga nagsulay pag-ayo sa iyang pagtuo. Si Nelson Barbour, ang magpapatik sa basahong Herald of the Morning. Sa usa ka biyahe bahin sa negosyo,
si Russell nakadawat og kopya sa Herald. Nasurpresa siya sa iyang nabasa. Sama ni Russell, si Barbour nagtuo nga ang pagbalik sa Kristo dili makita. Si Russell nakikita kang Barbour. Wa madugay, ang grupo ni Russell nga mga 30 ka tawo mianib sa mas dakong grupo ni Barbour. Si Russell mihatag og pondo sa pag-imprinta sa Herald of the Morning. Niining panahona, gibaligya ni Russell ang iyang mga negosyo aron bugos panahong makasangyaw. Kinindalay ko lang aron mabiyaan ako ning negosyo ug magsugod og bag-ong kinabuhi. Okay na. Salamat. Ayo-ayo sa imong bagong kinabuhi. Kumbinsido siya nga ang presensya sa Ginoo mao ang pinakaimportante. Ang presensya sa Kristo wala itandi sa lunop kundili sa mga adlaw ni Noe. Ecclesiastes 1:4. Sa edad nga 25, miadto siya sa lain-laing syudad aron mosangyaw diha sa publikong mga tigom, sa kadalanan, ug sa mga simbahan sa protestante ug sa mga lider niini. Dili niya gustong maghimog laing relihiyon. Para niya, daghan nagrelihiyon. Iya lang gipresentar kanila kining pangunang pagtulunan sa Biblia o gidasig sila nga tun-an kana o gamiton ang ilang mga pulpito sa pagwali ni ana nga mensahe. Pero syempre, ila siyang gikataw-an o giyaga-yagaan. Mao nga nagunauna si Russell, kinahanglang na imosangyaw ani, so gigamit niya iyang panahon ug kusog para ani. Maghunahon na tingalita nga kay dato siya, lain nalay pahimuon niya sa buluhaton. Pwede ra unta siyang magpahayahay og tingali mohatag og pondo para niadtong mohimo ani. Gipokus niya ang iyang kinabuhi aning buluhaton na. Kay gibaligya niya iyang negosyo og siya gyud nangunay sa buluhaton, imong makita ang iyang kadasig ug gugma sa kamatuoran. Para nimo, Mr. Russell. Salamat. Human sa duha ka tuig nga pagpakig-uban kang Nelson Barbour, dihay mitunghang isyu nga magsulay sa pagkamaunungon sa matag membro sa ilang grupo. Si Barbour nagsulat og artikulo sa Herald nga nagsalikway sa pagtulunan nga ang kamatayon sa Kristo makalukat sa mga makasasala. Bisag miingon si Barbour nga nagtuo siya sa lukat, siya misulat nga ang ideya nga ang kamatayon sa Kristo nagbayad sa sala sa katawhan, maoy dili kasulatanhon og dili gyud subay sa hustisya. Ang iyang kaubang editor, si Russell, dili uyon ani. Diha gihapon sa Herald, gihimo ni Russell ang tanan aron depensahan kini nga kamatuoran. Bisag dili ko gusto, kinahanglan akong tubagon ng artikulo sa akong igsuon, bahay niini nga topiko. Supa ko ani dili tungod kay gusto ko kontrobersiya, kundi kay nagtuo ko nga ang doktrina nga giatake ni ana nga artikulo mao'y usa sa pinakaimportanteng pagtulunan sa pulong sa Dios. Kabubuton sa Dios nga si Jesucristo makatilaw og kamatayon para sa tanang tao. Gitubag ni Barbour sa Herald. Ang tinuod, sayop gyud na nga pagtulunan. Ug ang maong hustisya, supak gyud sa prinsipyo sa kung unsay husto ug sayop. Dismayado si Russell kay wala dawatan ni Barbour kini nga pagtulunan. Maong gipapili niya si Barbour nga mo resign o ibaligya ang iyang bahin sa maong basahon. Bisag para nako igsuon gihapon ti ka sa Kristo, ang kalainan sa atong gituuhan, importante kaayo nga ang bug-os pag-ubanay dili na posible tali natong duha. Ug para nako angay nang tapuson ang atong panag-ubanay. Human sa pipila ka bulang kontrobersiya, ang grupo ni Russell mibulag sa grupo ni Barbour. Sa ulahi, giputol na ni Russell ang tanan niyang koneksyon sa Herald of the Morning. Nakita ni Russell nga wala na siya mahimo sa nagakahuya nga pagtuo ni Barbour. Ang tinuod, wa siya pagtuo. Maong nahuna-hunaan ni Russell nga kabubuton sa Ginoo nga magpatik siya laing magasin. Ang Zion's Watchtower and Herald of Christ's Presence. Unang isyu, Hulyo 1879. Sa tuig nga giparehistro ni Thomas Edison ang iyang naimbento nga suga, ang estudyante sa Biblia nga si Charles Russell nahimo pong magpapatik. Busa nagsugod ang bag-ong yugto sa literal ug espiritual nga kahayag.
Sukad sa unang mga isyu sa Zion's Watchtower, gipasiugda na niini ang ligong pagtuo sa lukat. Daghan sa grupo ni Nelson Barbour, midapig kang Russell bahin niini. Sa 1879 ug 1880, si Russell ug ang mga magbabasa sa Zion's Watchtower nakatukod og 30 ka kongregasyon. Kadtong mga nakig-uban nila, nailhan nga mga estudyante sa Biblia. Ang mga tao nga nahigugmas kamatuoran gustog tubag sa ilang mga pangutana. Kinsa ang Dios, unsay katuyuan sa kinabuhi, ug dismayado sila sa mga relihiyon. Maong nagsusi sila ug nakita nila ang mga tubag. Dayon, si Russell ug ang ubang Kristohanon nagtukod og dili negosyo nga Bible Society aron mas daghan silag mapanagtag nga mga literatura sa Biblia sa lain-laing pinulungan. Sukad sa sinugdanan, gikauyunan nga wala gyud himuong pagpangayo o pagsulisit og kwarta. Ang buluhaton kanunay suportahan pinaagig voluntaryong mga donasyon. Ang tinuig nga pagsaulog sa kamatayon sa Kristo naghatag og kahigayunan sa paghimog dagkong kumbensyon. Sa ngadto-ngadto, regular na ning ginahimo. Ug nahimo pong regular nga bahin ni ana ang Kristohanong bautismo. Ang mga estudyante sa Biblia naningkamot nga sundon ang sugo sa Biblia nga dili pasagdan ang ilang panagkatigom. Niadtong 1894, naay gihimong kahikayan aron dasigon ang nagkadagang estudyante sa Biblia. Ang nagapanawng mga representante nga gitawag og mga pilgrim gipadala aron magdumalag mga tigom ug motabang niining bag-ong napormang mga kongregasyon. Nianang panahona, si Russell nagsugod og patik og mga libro nga naundan sa iyang mga na-research sa Biblia nga sa ulahi miabot og 6 katumo. Kini nga mga libro gitawag og Studies in the Scriptures. Dihang nabasa ni sa mga tao, napalihok sila nga isulti sa uban ang ilang nakatunan. Klaro nga naila sa sinsiro mga tao ang kamatuuran. Nakita nila nga kinigyod ang kamatuuran og lahi kayo ni sa ginatudlo sa ubang Kristohanong relihiyon. Kini mga libruha dako kayo epekto sa mga tao. Kay uban nila nag-usab dayon sa ilang kinabuhi. Gipadapat sa mga estudyante sa Biblia ang ilang nakatunan sa kasulatan. Sa 1881, ang artikulong nagkinahanglag usa ka libo ka magsasangyaw nagdasig sa mga magbabasa sa Zion's Watchtower nga ipanagtag sa publiko ang mga literatura sa Biblia. Ang ubang bug-os panahong magsasangyaw nga gitawag og culture na malay-balay. Direkta nilang gidala ang mensahe sa balay sa mga tao. Ang Hulyo 1881 nga Watchtower nagpahinumdom nga responsibilidad sa tanang tinuod nga Kristohanon ang pagsangyaw. Nahibalo sila nga kini ang kamatuoran ug ila ning gisulti sa mga tao. Ingon ana pod ang mga saksi ni Jehova karon. Ginasulti nila ang kamatuoran ngadto sa uban. Sa 1899, ang Zion's Watchtower nagsugyot og bag-ong paagi sa pagsangyaw. Ang paghatag og publikasyon inigawas sa mga nanimba madomingo. Dihay mga higayon nga si Russell nakig-istorya sa mga lider sa relihiyon. Nakita niya nga wala na'y mahimo sa pagtabang nga mabag-o ang sistema sa mga relihiyon. Mao nga mas importante nga duulon ang tagsatag sa katao
ug hatagan sila kahigayunan. Huna-huna arag unsay reaksyon, unsay gibati ni adtong gikan sa simbahan. Mitambong sila sa establisado na nga relihiyon, unya nay tao didto nga para nila edukado og nahibalo kaayo sa iyang ginasulti, paggawas nila na ay ordinaryong mga tao nga mosulti nila bahin sa Biblia. Dili nato tuyo nga mangitag samok. Gusto lang natong ipahayag ang mensahe. Na ay komprontasyon kay gituman man nato ang buluhaton. Ang tuyo gyud adto, igo rang isulti ang giingon sa Biblia. Gipakita niini nga mga basahon nga ang gitudlo sa simbahan supak sa Biblia. Maong suko kaayo ang mga lider sa kakristyanuhan. Dako nig epekto sa kwarta nga madawat sa daghang simbahan. Dihang masabtan sa mga tao nga gitudloan day silag bakak. Syempre, natural lang nga manghawa gid na sila og dili na mohatag og suporta sa mga relihiyon nga nagtudlog bakak nga pagtulunan. Sa 1903, dihay gihimong unom kaadlaw nga debate sa Carnegie Hall sa Pittsburgh. Si E.L. Eaton, pastor sa Methodist Episcopal nga relihiyon ug representante sa alyansa sa protestanteng mga pastor, gusto gyud nga madaot ang impluwensya ni Russell. Labi na ang iyang gitudlo bahin sa kahimtang sa mga patay. Gusto gyud nilang pamatud-an nga si Russell walay nahibaluan bahin sa Biblia og dili kwalipikadong magwali o magsangyaw bahin sa mga pagtulunan sa Biblia. Si Russell maayo kaayong mo presentar sa iyang mga argumento og mo pamatuod sa mga kamatuoran sa Biblia nga nagpakita nga kwalipikado gyud siya sa pagtudlo sa Biblia. Nakita sa mga tao, dili lang ang kalainan nilang duha, kundili nakita pud nila nga klaro ang mga kamatuoran sa Biblia sa daghan sa maong mga punto. Naay report nga ang usa ka leader sa relihiyon nga mitambong aron suportahan si Eaton, miingon kang Russell. Nalipay ko nga imo ang gibubuag tubig ang impierno aron mapalong ang kalayo. Ang matag debate ipatik sa lokal nga newspaper pagkasunod adlaw. Unya, nahuna-hunaan sa mga brother nga ang sermon ni Brother Russell dungang ipapatik matag simana diha sa lain-laing newspaper. Ilang itelegraph ang mga sermon ngadto sa tanang newspaper sa United States, Canada ug bisan sa ubang lugar sa Europe. Ang mga sermon ni Russell gipatik sa 2,000 ka newspaper nga nakaabot sa 15 ka milyong magbabasa. Ang mensahe paspas nga mikaylap. Pero ang mga estudyante sa Biblia determinado nga makaabot ni sa tibuok yuta. Para mahimo na ay giplano si Russell aron mas mapakaylap pa ang mensahe. Hangtod ni adtong 1908, ang buluhaton gidumala gikan sa lugar ni Russell nga karon bahin sa Pittsburgh, Pennsylvania. Pero ang headquarter ni adtong panahona, ang Bible House, gamay ra kaayo para sa mas kaylap internasyonal nga buluhaton. Sa 1908, gipaadto ni Russell sa New York City si J.F. Rutherford ug ang uban pa aron mangitag mas dakong pasilidad. Kini gitawag og Bethel, nga nagkahulugang balay sa Dios. Ang nagpuyo didto gitawag og Pamilyang Bethel. Ang tanan voluntaryo. Ug sila naghago pagayo aron ipalamdag ang kahayag sa Biblia sa tibuok yuta. Sukad pa ni adtong 1891, si Russell ug ang pipila niya kakauban nangadto sa ubang lugar aron mohatag og espirituwal nga tabang. Sa kapig 27,000 kilometros nga biyahe, nakaabot sila sa Europe, Asia ug Africa. Ang usa sa mga resulta ni ana nga biyahe mao nga nakita nila nga gikinahanglan ang mga publikasyon sa lain-laing pinulungan. Dili dugay, human siya moadto sa usa ka lugar na ay maporma nga mga grupo sa mga estudyante sa Biblia. Ang buluhaton internasyonal na. Pero ni adtong 1909 hangtod 1912, gidugangan pa ni Russell ang iyang paningkamot. Mibiyahe siya sa Europe, sa Middle East, ug sa ulahi sa tibuok kalibutan.
Sa iyang pagbiyahe, naobserbahan niya ang milyon-milyong tao. Ug nakita niya mismo ang epekto sa pagpalamdag sa kahayag sa kamatuoran sa tibuok yuta. Pagka 1914, 5,000 na ka-estudyante sa Biblia ang nagsangyaw sa 68 kakayutaan. Ang populasyon sa kalibutan halos 2 na kabilyon. Naabay paagi nga mas daghan ang masangyawan sa mas mubo nga panahon? Ang bag-ong mga teknolohiya nagbukas og posibilidad. The photogrammar of creation is presented by the IBSA, the International Bible Students Association. Its aim is public instruction along religio-scientific lines and in defense of the Bible as the inspired Word of God. Naay gihimo ang mga estudyante sa Biblia nga wala pa mahimo sukad. Naghimo sila 8 ka oras nga salida nga naay film footage ug slide ug dunay musika ug tingog. Gusto nilang ipakita ang bahin sa katuyuan sa Dios gikan sa paglalang hangtod sa 1,000 ka tuig nga pagmando sa Kristo. Gipasalida nig 4 ka gabii nga tag 2 ka oras. Ang unang bahin naghisgot sa matag adlaw sa paglalang. Sa lunop sa adlaw ni Noe, ug sa pagtuo ni Abraham. Ang ikaduhang bahin nagpakita sa pagpakiglabot sa Diyos sa karaang Israel. Gikan sa paggawas nila sa Ehipto, hangtod sa pagmando sa mga hari sa Huda. Ang ikatulong bahin naghisgot sa pagkalaglag sa templo ni Solomon, ug sa mga tagna bahin sa Mesiyas ug sa katumanan niini. Sa ikaupat nga bahin, nakita sa mga nananaw ang pagkaylap sa Kristyanidad. Ang paglutos nga resulta niini. Ug ang daghan kaayong tao nga wala pa makadungog sa mensahe sa gingharian. Ang pagpasalida giorganisar aron 80 ka syudad ang ilang mapatan-aw kada adlaw. Ang mga estudyante sa Biblia mismo ang nagbayad sa tanang galastuhan sa pag-abang ug sinihan. Wala pa'y parehas sa photodrama of creation ni adtong panahon na. Napulo pa katuig ang milabay ay nakahimo ang uban og full-length nga commercial film nga naay musika, synchronized nga dialogue, ug colored nga isina. Sa usa lang ka tuig, 9 ka milyon sa tibuok kalibutan ang nakatan-aw sa photodrama of creation. Ug daghan sa nakatan-aw niini ang nakumbinser nga ilang nakaplagan ang nagkaanam kahayag nga dalan sa kamatuoran.
Pagka 1876, si Russell nagsulat og artikulo sa Bible Examiner nga naguluhang Panahon sa mga Hintil, kanus aki ni matapos. Diin siya miingon nga ang 7 ka panahon matapos sa 1914. Si Russell miingon nga base sa damgo bahin sa kahoy nga na-record sa Daniel Kapitulo 4, ang dinastiya nga nagsugod kang Haring David mapasig-uli 2,520 ka tuig human sa pagkapukan niini. Ni anang mga tuiga, walay hari gikan sa banay ni David ang magmando. Kana nga yugto gitawag sa mga estudyante sa Biblia og panahon sa mga hintil. Unsay mahitabo inig katapos ni anang mga tuiga? Sila miingon nga kay si Jesus raman ang kwalipikadong mulingkod sa trono ni David, nan si Jesus mismo magsugod pagmando sa 1914. Unsay epekto ni ini sa yuta? Tungod sa ilang pagsabot sa Daniel Kapitulo 2 ug Mateo Kapitulo 24, ang mga estudyante sa Biblia nagsangyaw nga naay mahitabong kagubot sa tibuok kalibutan nga motultol sa katapusan sa sistema sa mga butang. Nagtuo sila nga ni anang panahona ang kongregasyon dadon sa langit. Ilang nasabtan nga importanteng tuig ang 1914 nga mauni ang katapusan sa panahon sa mga hintil. Og tingali, gibati nila adtong panahon na nga matapos na ang buluhaton og musaka na sila sa langit. So naglaom sila nga madawat ilang ganti. Nasabtan nila nga nay importanteng mahitabo anang tuiga. Nagtuo sila nga sa 1914 magsugod ang paghukom sa kalibutan o Armageddon. Pero lahi ang gidahom sa kadaghan ng tao. Daghan nga nagsulat bahin sa ting-init sa 1914 ang nag-ingon nga ni anang panahona dunay talagsaong kalinaw ug kana punog paglaom og mga saad. Ang ubang eksperto nag-ingon nga sa 1914 posible kaayong makabot ang kalinaw sa tibuok kalibutan. Ang gisangyaw sa mga estudyante sa Biblia nga tibuok kalibutang kagubot murag imposibleng mahitabo. Pero ang mga estudyante sa Biblia padayong nagulat ug nagsangyaw. Dayon, pagka Hunyo 28, 1914, ang manununod nga prinsipe sa Austria-Hungary ug ang iyang asawa gipatay. Kadto ang sinugdanan sa kinadaghanag na matay nga gubat ni adtong panahona. Ang gilauman sa mga tawo nga kalinaw wala mahitabo, kay nagkadaghan ang nasod nga miapil sa dakong gubat. Kini ug ang ubang hitabo sa kasaysayan mihaom sa giingon ni Hesus nga ilhanan sa hinapos sa sistema sa mga butang. Dihang mibuto ang gubat sa kalibutan uno, pagka Hulyo, napamatud-an nga sakto sila. Miligon ang ilang pagtuo sa Biblia sa mga tagna ni Jehova. Og midako ang ilang pagsalig nga gigamit ni Jehova si Brother Russell ug ang iyang mga kauban sa pagsulti sa kamatuoran ngadto sa uban. Ang pagkahibalo sa mga ilhanan nga gihatag ni Hesus, maayo na kaayo. Pero makapahingangha, kay ila pag yung hibaluan ang espesipikong tuig nga mahitabo kana. Sa Brooklyn, Bethel ni adtong Oktubre 2, 1914, si Charles Russell may halandumong pahibalo. Ang panahon sa mga hintil natapos na. Ang pagmando sa ilang mga hari natapos na. Dako gihapon ang ilang pagdahom. Daghang estudyante sa Biblia ang nagdahom nga madawat na nila ang ilang langitnong ganti. Niadtong panahon na
Andam si mama nga ibaligya ang tanang gamit sa balay kay naghuna-huna siya nga moabot ang katapusan ni adtong 1914 ug kana po'y gibati sa daghang igsuon ni adtong panahon na. Bisan pa ni ana ang makapag-uol nga kahimtang sa kalibutan nga nagsugod sa 1914 nagpakita nga wala pa matapos ang buluhaton sa mga estudyante sa Biblia. Sigurado si Russell nga dako pa ang buluhaton. Siya misulat, Dili ta angay maghuna-una nga natapos na ang buluhaton. Naapay mga tao nga nangita sa kamatuoran. Mga tao nga naa sa kangitngit. The Watchtower, Pebrero 15, 1915. pero dili personal nga maduaw ni Russell ang maong mga tao. Pagka 1916, samtang naa sa preaching tour, namatay siya sa edad nga 64. Iyang gigamit ang tanan niyang nabatunan alang sa pagsangyaw sa mensahe sa Biblia. Samtang ang kadaghanan sa mga estudyante sa Biblia padayong nagtuon sa Biblia ug nagsangyaw sa mensahe niini, ang uban grabe gihapong nadismayar. Nadismayar sila kay ang ilang gidahom nga mahitabo sa 1914 wala matuman. Namatay pa gyud si Brother Russell. Nakurat yun sila pag-ayo, kay naanda nila nga siya ay manguna, og naghuna-una sila nga siya ay manguna hantod nga moabot ang Ginoo ug mosaka silang tanan sa langit, so wa sila mahibalo kung unsay buhaton. Naglibog sila kung unsaon nila pagpadayon. Ang pipila, wala na makig-uban sa mga estudyante sa Biblia, ug misulay nga danihon ang uban nga muduyog nila. Unsa na'y mahitabo sa mga estudyante sa Biblia? Kay wala na si Russell, mabungkag ba sila? Dili ni buluhaton sa tao. Buluhaton ni Jehova nga Dios. Klaro nga gipili na ni Jehova kini nga organisasyon tungod sa pagkamatinumanon o pagkasinsero sa mga nanguna niini. Dayag nga gipili na ni Jehova ning maong organisasyon sa paghimo sa iyang buluhaton, na ay sinserong mga tao nga nangita sa kamatuoran, nga gustong mabuhat sa kabubuton sa Dios aron dili mabungkag ang organisasyon. Imbis maluya tungod sa wala mahitabo ni adtong 1914, ang mga estudyante sa Biblia padayong nagsusi kung unsay kahulugan sa mga nahitabo. Ang gubat sa kalibutan ug ang epekto niini maugyod ang gisangyaw ni Russell halos 40 ka tuig una pa ni ana. Nasabtan sa mga estudyante sa Biblia nga ang presensya sa Kristo nagsugod sa 1914 ug ang katapusang mga adlaw sa kalibutan nagsugod na. Duha ka bulan human mamatay si Russell, si Joseph Rutherford gitudlo nga magdumala sa buluhaton. Si Rutherford pirming kauban ni Russell. Siya mobiyahe uban niya ug musulti sa pagdipinsa kaniya. Sama ni Russell, siya nagtuo nga ang maayong balita kinahanglang isangyaw. Siya aktibo kaayo ug dili mahadlok. Pero dili tanan ang ganahan sa maong kinaiya, bisan ang pipila sa mga estudyante sa Biblia. Si Brother Rutherford lahi kaayo og personalidad. Siya prangkang manulti ug mosulti sa tinuod bisag masakitan pa ang uban. Dako gyud ni nga pagsulay sa mga igsoon. Kay gisimba nila ang linalang imbis ang maglalalang. Si Rutherford nagsugo nga ang gisulat ni Russell para sa ikapitong tumo sa Studies in the Scriptures himuong bagong libro nga tawgong The Finished Mystery.
Sa adlaw nga nahumana ang libro ug miabot na sa iyang opisina ang supply, nagsugo siya mga igsuon nga magbutang og kopya para sa matag usa diha sa dining room. Maong pagnaog sa pamilya aron mangaon, ang matag usa naanay kopya sa librong The Finished Mystery. Ang uban naghuna-huna kung bahin ni sa unsa og excited silang mubasa ani. Pero diha na tensyon sa pamilya. Kay ang ubang brother nga naay katungdanan, naglagot kang Brother Rutherford. Ang pipila manggod nila ng ambisyon. So gigamit nila ang maong higayon aron akusahan si Brother Rutherford kay gipaimprinta niya ang libro nga wa mananghid nila ug wala sila pahibaloa. Ug ang resulta, 5 ka oras nilang gidabu-dabuhag kasaba si Brother Rutherford ug daghan nila ang nagpatunghag sayop nga mga akusasyon bato kaniya. Sumala ni Brother Macmillan ni adtong adlaw, halos wala matandog ang pagkaon ug ang pamilya naguol kaayo. Pero diha sa komunidad, ang kadaghanan na interes sa The Finished Mystery. Sa primero, ang ilang plano nga iapod-apod wala ray 100,000 pero sa mubo lang nga panahon, kapig 850,000 ka kopya ang naimprinta. Ang mga lider sa relihiyon wa ganahi sa libro. Giyagyag niini ang ilang sayop nga pagtulunan ug tradisyon. Ug way lipod-lipod nga gisaway niini ang ilang pag-apil sa gubat sa kalibutan. Mibalos ang mga lider. Ilang gipahimuslan ang patriotismo panahon sa gubat. Ug ilang giakusahan ang mga estudyante sa Biblia og sedisyon, pagpangispiya, ug pagtraidor sa nasod. Ug ilang gisulsulan ang gobyerno sa US nga ipahunong ang buluhaton sa mga estudyante sa Biblia. Niadtong Mayo 8, 1918, si Joseph Rutherford ug 7 sa iyang mga kauban giaresto. Pagka Hunyo 20, sila gihukmang sad-an sa 4 ka sumbong nga sedisyon. Pagka Hulyo 4, 1918, si Rutherford ug ang iyang mga kauban gidala sa Federal Penitentiary sa Atlanta, Georgia. Ang sentensya, 20 ka tuig nga pagkapriso. George Fisher, Hugh Macmillan, Robert Martin, Frederick Robinson, Joseph Rutherford, William Van Amberg, Clayton Woodworth. Gisintensyahan og 10 ka tuig nga pagkapriso. Giovanni De Checa. Dili sila katuo nga napriso sila. Naaba sila'y nahimo nga dili nila angay himuon? Nasuko ba ang Ginoo kanila o gitugutan ni sa Ginoo? Wa gyud sila mahibalo. Gipahinabo sa yawa nga naay mosupak nato direkta man o dili direkta, og ang sagad nga gigamit batok sa katawhan ni Jehova mao ang sumbong nga sedisyon. Taktika ra na sa kaaway. Sigurado nga wala to himua sa mga igsuon ngadto sa gobyerno sa US. Niadtong Agosto 26, 1918, ang Brooklyn headquarters gisirad-an. Ang mga buluhaton didto nasab sa Pittsburgh gihimo. Para sa mga lider sa relihiyon, ilang napahilom ang mga estudyante sa Biblia. Sa Nobyembre 11, 1918, ang gubat sa kalibutan natapos. Ang mga napriso tungod sa gubat, gibuhian. Pero si Rutherford ug ang iyang mga kauban, wala.
murag milampos ang ilang mga kaaway. Ang mga estudyante sa Biblia nanguliktag mga pirma aron ipetisyon nga buhian ang 8 ka igsuon. Ug nakakolekta silag 700,000 ka pirma. Pagka Marso 12, 1919, si Woodrow Wilson nga presidente sa United States miangkon nga bugat ra ang sentensya. Pagka Marso 26, ang 8 ka igsuon gibuhian. Sa ulahi, ang kaso gibasura. Giandam sila sa Ginoo para sa umaabot. Makaatubang silag pagsupak gikan sa politika, relihiyon ug komersyo. Ug pagawas nila sa prisuhan, naandam ani si Brother Rutherford. Pagkagawas nila sa prisuhan, mibalik dayon sila sa buluhaton. Sulod lang sa 6 ka bulan, ang headquarters gibalik sa Brooklyn. O gihikay nila nga magkumbensyon sa Cedar Point, Ohio. Niini nga kumbensyon girilis ang kaubang magasin sa The Watchtower, nga gitawag og The Golden Age. Unsay katuyuan niini? Hisgutan niini ang kahulugan sa panghitabo sa kalibutan ug maghatag nig paglaom sa mga tao. Si Rutherford ug ang iyang mga kauban bag-o lang nakagawas sa prisuhan. Og sulod lang sa pipila ka bulan, ilang giorganisar kining dako nga kumbensyon. Og ilang girilis ang magasin nga The Golden Age. Og kadtong hitabua, makapahingang hagid to. Gikan sila sa sitwasyon nga halos wala sila nahimo. Pero pagawas nila, daghan na dayon kay silag nahimo. Niadtong Setyembre 8, 1922, nagpahigayo na sab og kumbensyon sa Cedar Point. Niini nga kumbensyon, gihatag ni Rutherford ang iyang pinakahalandumon nga pakigpulong. Nagtuo ba mo nga ang mahimayaong hari nagsugod na sa pagmando? Oo! Busa balik mo sa kanataran. Ang kalibutan kinahanglang mahibalo nga si Jehova ang Dios ug si Hesukristo ang hari sa mga hari ug Ginoo sa mga Ginoo. Kining adlaw importante kaayo. Tan-awa, ang hari nagmando na. Kamo ang iyang mga magwawali. Busa, imantala ang hari ug ang iyang gingharian. Ug maugyod nay ilang gihimo. Tingali, nabalakas sila kay nahibalo sila nga tibok kalibutan ang ilang teritoryo og pipila ka libo lang ang ilang gidaghanon. Kay naang tabang ni Jehova og muduyog nila ang uban, kabalo sila nga muswag ang buluhaton. Basin ma-imagine nimo nga ang naminaw nakapangutana tingali, unsaon man taon namo na paghimo? Og murag makatarunganon na nga pangutana. Pero ang mga igsuon, wa maghuna-hunaan, misalig gid sila kang Jehova. Ang among focus netong panahona base sa pagigpulong ni Rutherford, mao nga nami kinahanglang buhaton. Ug kinahanglan namong humanon ang buluhaton nga gisalig kanamo. Ug ang among focus mao ang pagpadayon sa buluhaton ug tumanon ang gisugo kanamo ingong iyang alaga dinhi sa yuta. Dako kaayo ang ilang pagtuo. Wala kayo nila masabti kung unsay mahimong resulta. Pero tungod sa ilang pagtuo kang Jehova, sila misunod ug misalig sa iyang panalangin. Sama sa uban nga naguna nila, kini nga mga estudyante sa Biblia maisugong mibiya sa bakak nga mga pagtulunan. Pero lahi sila kay nagmaunungon sila. Ug wala sila muhunong sa pagsangyaw bisan sa grabing pagsupak. Tungod sa ilang paglahutay, sila padayong nagmalipayon kay nakagawas na sila sa kangitngit. Dako pa ang ilang buluhaton. Kinahanglan pa silang muhimog dugang sakripisyo
ug makasinati sila dakong kalampusan. Pero ang ilang pagtuo nga nagmando na ang Kristo ug ang ilang apresasyon sa giya ug tabang ni Jehova naghatag nila sa gikinahanglang kaisog sa pagpalamdag sa kahayag sa kamatuoran sa tibuok yuta.